Alang sa dagan sa panahon, mga kapuso, wag yung ipigto ang hanging habagat sa bisan asa na pitsanaso, dapat posible nga makasinati og pag-uhan kininunod sa presensya sa localized thunderstorms nga sagad masinati matag hapon o gabi. Padayon gihapong nagpasulabi ang easterlies nga nakapigto sa dakong bahin sa nasod. Sa kasayuran sa Metro Weather, adunay tsansang wanon ang pipila ka bahin sa Cebu, Bohol, Samar ug Leyte provinces. Wag gihapon tangtanga ang posibilidad nga wanon ang nahabiling bahin sa nasod.